Uy, nalimot lang dahil ito no. Nag-blink na madani ako ang kuan. Ako ang gasolina. Kani bitong kuan, nag-blink na madani siya. So bot pasabot ani. Gamay na lang ta gasolina mga idol. At ta sa kuan katong nabantayan nato nga brato ang gasolina murag tag kuan na lang to tag 58 ana 58 ang litro. Sa uban is tag 60, 63, 64, 65. Pero katong gasolinahan na mga idol nagkuan to siya 57 to 58. Ato tarawon karon na ato dito magpagasolina ron. Unsa pa tinga na ning gasolinahan na diri ha? Wala gyud kabrato sila ang gasolina diri o tag 54 di ay. 54 ang liter. Ari dito diri sa diri tabi. Tanaway lang litro sa gasolina dito mga idol. Kita ba sa camera? Yeah. Dos lang dol, unleaded. Pila litro? 454. Musik ko. Naman ka di upload ko tayo gusto meron. May kay brato kayo diri no? Busing? May kay brato kay inyo diri no, gasolinahan sa uban sa Shell kay mahal man. Sa uban na gasolina mahal man no. Mahal. May discount. Nasa brato di sa unahan no. Unsa na diha ng refill? Barato na refill. Brato sa nailahan di ano? Wait, sasakay sa kuha. Ayan. So 200 lang mga idol. Tanaway lang ang gasolinahan diri mga idol. Tawa. Maklaro ba? Dili makita. Basta 54, basta 54 per liter. 54.90. So inana ka brato ilaha diri mga idol.